Hello, mabungahong kagabion mga igsoon. Live ta. Ako sa share tong live. Grabing inita ganina mga igsoon. Luya kay ko ba? Muna wala ta ka live, no? So, salamat sa Ginoo sa kadasig nga iyang gihatag kanako karon nga mag-live ta. Ako sa ni-share mga igsoon kay kabalo na mo. Dili patanan nakahibalo gyud sa ato ang new page nga Mabungahong Kristohanon 2.0. Mao na nga ang uban di kabantay nangita sa atong live nya narade dare. Share sa nako mga igsoon. Kumusta na yung adlaw? Mayang gabi, Pastor Choco Snowy. God bless, brother. Good evening, Pastor, from Kuwait, Sister Dale MC. Mayang gabi sa Digsoon. So, ako sang i-share mga Digsoon. By the way, kumusta rin mo rin mga igsoon? Ako nag-aampo kanunay nga namos mayong kahimtang. Mayong panglawas, unya duol sa Ginoo. Ako maning gibalik-balik nga, magunsa man ng mayitang panglawas, unya natagbo itong panginahanglan, no? Natay kwarta ba, no? Wala problema, itong relationship sa itong pamilya, wala problema, pero layo po ito sa Ginoo, no? So, importante yun ang Ginoo, labaw sa tanang butang. Again, ako sa na-share mga igsoon, unya, ako mong gi-encourage nga itong i-share itong live this evening. Hallelujah, praise the Lord. Okay. So ako sa i-check kung na-share na ba na ako. Alright, share na ako pang i-share sa ako ang sa itong previous page nga Mabungahong Kristohanon mga igsoon nga 220,000 followers. Na-restrict man ta diri niya mao na nga wala na ta nag-live dito. So diri na ta sa atong new page, no? So ako sa ning itag i-share dito kay dili man kabalo ang uban. No? Nananari ta dari. Share sa nako. Right. 21 viewers this time. Thank you. So, share sa ako mga igsoon. So, done sharing. By the way, grabe kanang akong naong ba nang hapdo sa init kay ganinang biyahe mga igsoon. Ingadto ko medyo layo-layo sa diyang lungsod na ako ikiadto ba. So, piting inita. Idos bukid. But praise God sa protection, no? Salamat sa Ginoo. Anyway, narito sa church, no? Natanda rin nag-live sa simbahan mga igsoon kay murag medyo saba-saba dito sa balay ba. Ang church kay narama sa luyo, no? So again, pasensya na mo nga wala ko ka-live ganinang buntag kay medyo busy kayo atong schedule mga igsoon nya ugma na napud tay schedule natay mo-appeal ko og ano mga igsoon prayer and fasting, no? Kanang nay panaghiusa ba nga magpuasa mga igsoon, of course para sa kamayaan sa Ginoo, no?
Kaya sige lang tag food trip bitaw, sige lang tag kaon ba niya. Ang kaon walay ingon nga makatabang sa atong spiritual life bitaw no. So say malikpat ta puro ta kaon niya. Mura bitaw na nalimtan na to, na sit aside na to ang fasting. Mao na nga ugma busy na sad ko. Dili na sad siguro ta ka live kay naman may fasting igsoon mo appeal ko. Praise God. Wait sa, okay? So, again, mabungahong kagabion. And yeah, don't forget to share our live this evening, mga igsoon. Kay mauni nindot, imaritis, mauni nindot, igsoon, ipakatap na to ba before ta matulog, nindot ng mamalandong tas pulong sa Ginoo. Amen? Kay gaan, no? Na malinawon ta nga matulog, malipayon. Na mga toxic, bitaw, mawa, kay malanay ba kung na ang pulong sa Ginoo. Amen? So, ako rin shout out ang tanang mga followers sa previous page na to nga mabungahong Kristohanon, 220,000 followers. Unta mamalhin mo diri aron ma-uptake mo ba, makabantay mo, no? Unya new followers na to ani nga page, thank you so much and welcome ani nga page ato ang tanan ni. This is for the glory of the Lord and wala ta nag-isag relihiyon diri. We lift up only the name of Jesus Christ. Jesus reigns as always. Amen. And then I will shout out ng mga OFW in different countries around the world, mga seaman diha namo sa prayer kanunay mga naka permanent resident na diha, mga seafarer, no, shout out. And again ako mong paybaluon nga usa sa rason nga magsigi kog live kamo because I understand nga dili tanang OFW na panahon sa pagsimba. Nay ubang mga OFW nga walay higayon sa pagsimba igso, no? Mao na nga usa ni sa hinungdan nga nung mag-live ko kanunay. Amen. Praise God. And ako din gi-shout out ang mga subscribers ani ato nga page, no. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe. Og sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. After this ako ni siyang i-download. Unya akong i-upload dito kay 30 days raman ang ato ang limit. After 30 days automatically ma-delete ni ang atong live. Sayang. So ako ni siyang i-download, i-upload nako sa ato ang YouTube channel. So, pwede ra mo subscribe dito ikson free ra. Mayang gabi Pastor James Dumanon, salamat sa live karon. Mayang gabi sa atong tanan. Mayang gabi sa Brad, miss you. No? Pohon kita ta balik. Cagayan. Okay? So, shout out sa tanang mga followers and viewers na to from Cagayan de Oro. Okay? Og sa katong mga ning bisita nako during my short vacation last time. Thank you so much sa inyong pagbisita sa Carmen man to, Villarin Street, okay? Hallelujah. And akong gi-shout out ang again as always ang Cebu City Jail. Shout outs tanang mga inmates dia, mga higala nako, mga brad nako dia nga lunglib kayo ban sa grasya sa Ginoo. So akong i-special mention sila sa Brad Aris, shout out. Sila si Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, Brad Ayan ang mayor sa RDC1, okay? Brad Kenneth sa Payuban. Tanan, no? Brad Rains, akong i-shout out. Tanan nga mga kaigsuuna na ko mga higala nga nasa Cebu City Jail, no? Maximum 4, shout out. Okay? Maximum 19. Maximum 15. Katong mga nasudlan ako, RDC 1, 2, 3. Shout out ninyong tanan. And then of course, shout out sa kuang mga kauban sa team, ang Living Water Christian Fellowship. Kamong tanan, ako lang i-generalize, no? Kay gabi na. No? Again, ang team na ko diha, from Living Water Christian Fellowship, no, headed by Pastora Ninette. Yang uban, kauban ako, dili lang ako i-mention, kay daghan kay ta mga brad, mga sister, no? And shout out ako ang mga jail officer, mga warden sa Cebu City Jail. Salamat kayo sa makanunay higayon ngayon yung gihatag kanamo aron among dalhon ang pulong sa Ginoo sa sulod. Dili ang relihiyon, no? Pulong sa Ginoo. Amen. Okay, so what else? Akong shoutout na ng kapulisan, no? Campus Menya, Cebu, si Sir Paul Acosta, shoutout. Shoutout sa nako ang barracks diri sa Mos, Tagbilaran, mga kapulisan diri. And of course, ang among station diri sa Clarin Police Station. Among hepe, si Police Lieutenant Chief Amba. Tanan. Mga classmate na ko during my criminology days. Mga amigo na ko, mga hepe. Shoutout ninyong tanan. Mabungahong kagabion. Amen? So, anyway, before we pray, I just want to encourage everyone as always nga
i-mention inyong mga higala karon, no? Aron makabantay sila bang nag-live ta, no? Kay uban sige pagpangita until now, sige pa sila pangita nga asa na daw ta. Narata diri mabungahong Kristohanon 2.0 kay restricted ta sa atong previous page, okay? Unya again, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and you can also type at followers, at highlights, at everyone. Amen. Mayang gabi diyan nimo Pastor, kumusta? Grasya sa Ginoo, blessed. Bulahan uban sa tabang sa Ginoo. God bless you. Igsoong Jerry Opong Moda. Okay. Ako nang shout out ng Seiya Skeptron in Arms, long live mga sir. Mga sis og sir na to dia, ma'am. No atoy pataas ang ngalan sa Ginoo as always. And shout out this time we have 50 plus viewers. Okay? So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord, knowing that without Him we are nothing. Kabalo na taigso, no? Kung kita-kita lay mo interpret sa Bible, di ta kasabot, no? Dili nato pwede makuha ang tinuod nga mensahe sa Bible nga gamito nato atong tawhanon or kalibutanong kaalam. We need the guidance of the Holy Spirit. We need Jesus. That is why we need to pray ug ato siyang i-invite sa atong pagbuhaton karon. Amen. Aron lamdagan ta ba? Amen. Aron nay mga revelation. Praise God. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Taliwala sa kapoy sa among lawas, kadasig kadaghan sa responsibility, Lord God, every day, but still gidasig minimo, Ginoo, nga mamalandong sa imong pulong. Salamat kay Ginoo. And before anything else, Lord, please search our hearts. Susiha mong kasing-kasing, Ginoo. Amo ang mga pagbati, Ginoo, kinasuluran namo kung na kay makitaan mga butang, wa ka nahimaya, Ginoo, wa mi nakabantay, wa day ka nalipay. Tungod kay usahay, Ginoo, magtuumig sakto mi apan sayop day mis pananaw nimo, tungod kay tao lamang mi. So Lord, pasaylua mi kung nami nahimo nga wa ka nahimaya, pasaylua mi. Andama mong panudlanan nga espirituhanon nining kagabihon aron among masalud ang espirituhanong panalangin nga imong ibukbuk kanamo tonight. Lord, i-bless tanang viewers karon. Kutob sa makakita, makadungog, ani mag-replay, ani Lord God, ipabati ang imong gahum, ipabati imong presensya, ang hikap nimo, Ginoo, ang lihok sa Espiritu Santo. I pray nga masinati namo as we meditate your word tonight. And Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, labaw tanan willing mo sunod kanimo. Kay ang blessing, ang breakthrough, ang miracle nasa pagsunod. Ikaw lamang among gipataas, wa mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, simbahan, but we lift up only one name, the name above all names, the name of Jesus Christ alone, the King of Kings and Lord of Lords. As always, Jesus reigns. So Lord God, ang nabiling panahon namong itugyan kanimo, salamat dan sa kadaugan, Ginoo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen. This time we have 60 viewers. Okay, let's start. Praise God. Hallelujah. So atong text to, okay. Text to mga igsoon, first, arita sa duha man ni natay usang reference ba? Okay. Gingon ni Paul igsoon sa the book of Galatia, chapter 6, verse 9. Again, Galatia, kapitulo 6, versikulo 9. Ingon si Pablo igsoon, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo, kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga nini. Again, ingon si Pablo igsoon, si Apostle Paul igsoon nga salbahis kaniadto. Ang ngalan niya sa una Saulo, pero sa diyang gibag-o siya sa Ginoo, gibag-o sa diyang nga nahimong Paul. Okay? Ingon si Pablo sa taga Galacia igsoon sa Galacia 6:9, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo, kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga ni ini. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So tonight igsoon gi-remind ta ni Paul, okay? Ingon siya nato nga dili daw ta magtinapulan, okay, sa pagbuhat ug maayo. In other words, gusto si Pablo nga magkugi ta, walay Kristohanon nga tapulan. Ako ning gi-share last time ug naay usa ka commentator ming react, no? Kay ingon man ko nga ang tapulan dili pa kanon. Di ba ingon man si Pablo? Di ba? Ingon si Paul igsoon nga ang tapulan dili pa kanon. Unya, ingon siya nga sa dili kuno angay sayop na dapat kuno bisag tapulan tabangan, no? Ako rang gi-expound ang giingon sa Bible nga ang tapulan dili pa kanon tungod kay
ang naamangoy kapobrehon igsoon, nay usahay igsoon nga ang tao naglisod kay choice nila, kay tapulan sila. Amen. That is why Apostle Paul said igsoon nga dili pa kano ng tapulan. Unya, kay gusto na jud sa Ginoo igsoon nga kugihanta. Walay anak sa Dios nga tapulan. Amen. So pareha dire oh. Sige ingon dire. Busa dili kita magtinapulan, ingon si Pablo nga ayaw pag tinapulan. No? Kung kabalo ka ng imong gibuhat maayo din, wa kay rason nga magtinapulan. Kung dili dapat kugihanta. Love, pwede ko tagani mong tubig. Dari. Okay? Excuse me rin, no? So, ano yung mga igso, no? Kaya again, anak ta sa Ginoo, wala anak sa Ginoong tapulan. Dapat kugihanta. Mabida na akong balik-balik og dasig sa uban nga. Di pwede nga kugihan lang ta sa simbahan. O mga people who are watching this time, dili pwede nga dasig ta simbahan, no? Musugot tagsugoon sa pastor, musugot tagsugoon ni pastora, musugot tagsugoon sa tong leader, sa tong mentor. Apan inig uli sa balay, di ta manghugas og plato, di ta musugot sa tong ginikanan, sayop na. Ang tinuod nga dasig igsoon, no? Buutan ang tinuod nga duol sa Ginoo, buutan sa simbahan, buutan pud sa balay. Mutahod sa leader sa church, mutahod pud sa ginikanan, no? Again, walay tapulan nga mga disciples ni Lord, no? Ingon si Pablo nga kay nga naman ang kung magtinapulan ta igsoon, of course, ingon siya mismo nga dili pa kanon ang tapulan, no? Kung magtinapulan ta wala tay maani, apan kung magkinugihan ta, okay? Ingon diri kung di daw ta magtinapulan, no? Kung di ta magtapol sa pagbuhat og maayo, magmadasigon kita ba, no? Moabot ang panahon nga makaani gyud kita sa bunga niini. So ang pagkugi day mga igsoon, pagbuhat og mga maayong butang. Okay? Dili day makawang kay sa right time igsoon, sa appointed time nga gitakda sa Ginoo naay gitawag og harvest. Naay ganti, naay reward nga katong atong gibuhat nga maayo nga nagkugi ta nga grabe atong effort in doing good igsoon. Naay ma-harvest na to nga maayo. No? Ang imong gibuhat nga maayo moani sa tagmaayo. Kay normal ra man ako ning balik-balik kay kung magtanom kag saging, moani man sad kag saging, no? Whatever we sow, mao po na atong anihon, okay? So magtanom ta igsoon og mangga, moani tag mangga, magtanom tag maayo, magbuhat tag maayo, moani ta og maayo. Amen. Mao na niingon si Pablo nga di ta dapat magtinapulan, excuse me. Kundili magkugi ta. Amen. Dapat kugihan ta mga igsoon kay nga naman moabot ang panahon nga katong atong gibuhat igsoon nay resulta. Okay? Nga kanam kung pagbuhat og maayo igsoon sama na nga nagpugas ta. Okay? Nagpugas ta, no? Nagtanom ta. Of course, kung natay gitanom, natay anihon. Apan igsoon, prangkahan ta mo, direct to the point ta. Why is it that there are so many Christian nagpugas og maayo? Ngano man igsoon nga naay daghang mga Kristohanon, mga tao nga nagpugas og maayo pero wala sila ni ani og maayo. Nganong daghan man kayo ning buhat og maayo apan ang ilang kinabuhi karon way response, wala sila ni ani in return ba, no, nga dapat naa magid unta. Ngano man ang igsoon? Igsoon tungod kay there's something wrong sa atong motibo. Tagaan ta mo laing verse ngingon si Pablo igsoon. Yes, ningon si Pablo nga dili ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay moabot ang panahon nga ato ang gibuhat dili gid siya makawang kay muani ta sa takdang panahon. Apan ang pangutana, nganong daghan man nagbuhat og maayo nga wala ni ani og maayo? Nganong daghan man nagpugas og maayo pero ang naani nila dautan? Ngano man na tubago na ni Pablo gyapon igsoon. Ingon si Paul sa Colosas 3:23 hangtod sa 24. Mao ni ang rason, mao ni ang hinungdan nganong ang atong gihimo nga maayo walay resulta nga maayo. Atong gipugas nga maayo, dagko kay tag-offering sa simbahan, dagko kay tag-hatag, dagko kay tag-offer igsoon. Wala may response ngano man, mao ni ang rason. Colosas kapitulo 3 bersikulo 23 hangtod sa 24. Ingon si Pablo, bisag unsay inyong buhaton, okay? Nga maayo, buhata kini sa kinasingkasing. Next, sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Diri ta nasangit. Kay daghan igsoning buhat ug maayo apan para sa tao dai pakitang tao just to impress the people. Okay? Aron mo bilib ang isig katao nato ba no? Ning buhat tag maayo sa tong isig katao aron mo bilib ang isig katao nato, ma-impress igsoon. Dili para malipay ang Ginoo. Mao na ibantayanan. Mana usay igsoon nga ang atong gibuhat nga maayo nga daghan kay tag maayong gibuhat. Wala may
naani na to nga maayo, no? Daghan kita gibuhat nga maayo sa isig ka tawo na to. Pero ngano mang wa man gyud tay naani nga maayo tungod kay ato na siyang gibuhat nga para sa tao lang, dili para sa Ginoo. In short, igsoon sa prangka nga pagkasulti, ato na siyang gibuhat aron magpasikat lang ta sa tao, pero wa ta nagpasikat sa Ginoo. Amen. Mao nay rason nga daghan kay mga tao karon nga maayo ilang gibuhat apan dautan ilang naani. Tungod sa sayop nga motibo. Kaya ilang motibo, mubuhat kog maayo, mutabang ko, manghatag kog grocery, manghatag kog ayuda. Nganon, aron masikat siya, aron mailhan siya, aron ma-impress ang tao. Sayop na, igsoon. Perting sayopan na, wa tay maani na, nga maayo. No? Next line. Nganong ingon man si Pablo, igsoon nga buhaton ninyo nga kinasing-kasing sama nga inyong gibuhat kini dili para sa tao kung dili para sa Ginoo. Nawa. Kay nga naman sa 24, Colosas 3:24, kay nasayra ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Kay ang tinuod man gud igsuon, ang atong agalon man gud. Ngano nangalagad ta sa Ginoo? Kinsa atong gialagaran, kinsa atong gisimba si Lord. In other words, siya ang atong master, siya atong agalon. So in everything we do, dapat magpa-impress ta sa atong agalon. Atong buhaton para sa Ginoo. Atong pagbuhaton para mag-glorify si Lord. Mao nang ingon si Pablo, do everything for the glory of God. Amen. Whether we eat or drink, unsa to, di ba? Do all things for the glory of the Lord. Kristohano naman ta, kinsa itong agalon? Si Kristo, of course. Amen. Kristohano na ta, nangalagad ta ni Kristo. We are followers of Jesus Christ. So it means that our master, okay, is Jesus. So, tanan sad natong pagabuhaton, atong buhaton aron ma-impress, ma-please, mag-glorify ang atong master. Dili para masikat ta sa tao, dili para ma-please ang mga tao. Amen. Dapat God pleaser ta, dili ta man pleaser. Kay kung man pleaser ta nganong nagbuhat tag maayo, nganong nagnanabang ta nang hatag tag kwarta, nang hatag tag grocery, nang hatag tag bugas, igsoon, nagbuhat tag maayo sa sikataw na to, pero atong motibo man pleaser ta. Atong motibo aron mo believe sila nato. Atong motibo igsoon para mailhan ta, aron butuhan ta ining election. No, di malipay si Lord ana. No, kay pakitang tao ato buhaton daw nato, dapat ingon si Paul, buhata nga imong gibuhat para sa Ginoo. Kay ang Ginoo daw mo ganti nato, ang Ginoo may muhatag og balos, kay ang tinuod igsoon siya ang atong agalon. So in everything we do, ayagon na kung ang imong motibo pang Ginoo ba o pang tao, ayagon na sa atong kasing-kasing, sa atong pagbati. Kung kinsa ba gyud ang hinungdan nganong imong gitabangan na, imong gihatagan na igsoon, ang tao ang Ginoo. Kung tao ra diyan wa kay ma-harvest. Apan kung imo nang gibuhat just to glorify the Lord, imo nang gibuhat aron si Lord mahimaya, malipay din, of course, nay balos, kay gantihan daw ta at the end of the day, nay ganti, nay reward sa atong gibuhat nga maayo nga naman. Kay sa atong gibuhat nga maayo, aduna tay maayong motibo. Ug unsa na nga maayo nga motibo, pastor? Maayo nga motibo kay ang atong motibo aron mahimaya ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa mga butang nga naa nato. Amen. Wala tayo katungod magpasikat, magpa-impress og tao. Kay in the first place, everything that we have right now comes from the Lord. Gipiyalan rata, walay atuwa igsoon. So ngano magpa-impress man ta, dapat igsoon in everything we do. Mutabang ta, manghatag ta, buhato na to para sa Ginoo, for the sake of God, because He is the blesser, and the blessing that we have right now comes from Him. He is the owner. We are just a good steward. Piniyalan rata. Amen. Mao na igsoon nga hinungdan daghan kay mga nintabang, daghan kay ning hatag, daghan kay nagpakita og maayong buhat, daghan kay dagkog offering sa simbahan, dagko kay mga gipugas, kay mutanom daw sila, pero ang purpose aron masikat sila sa pastor, aron masikat sila sa leader, sa pastora, aron masikat sila sa tawo nga ilang gitagaan. Mao na nga why harvest, why nahitabo nga maayo sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya, sa ilang mga trabaho, ilang negosyo, wala ning uswag, wala milambo nga naman. Kaya ang ilang paghatag ug pagtabang pakitang tao, wala nila gibuhat just to glorify the Lord, the blesser. Mao ni bantayanan igsoon motibo. Pinaka-importante motibo nato nganong atong gibuhat ng maayong butang. Motibo nato i-check dapat, no, before we give, before we help igsoon. Dapat atong i-check atong heart nga, ako ba ning gibuhat para may maya ang Ginoo or para ma-impress ang tao nako? Kay kung ato nang buhaton para ma-impress ang mga tao, then ayaw na lang nagbuhata kay wa kay maani. Sayang ang imong gipugas, sayang imong gitanom, sayang imong gibuhat nga maayo. Kay ang imong anihon dautan hinoon.
Amen. Paningot na ko mga igsoon. Hallelujah. No? Muna mga igsoon, kung gusto ta igsoon nga atong pagtabang, di makawang, di masayang, tabang nga ang imong purpose, imong motibo para mahimaya atong langit nung amahan nga mao'y tag-iya sa atong gitabang, atong gihatag. Amen. Mauna. Kaya what I have said earlier, igsoon nga, daghang kay mga tao karon nga maayo man ilang gibuhat, no? Matinabangon pero ngano mang di dautan man ang nahitabo in return sa ilang kinabuhi. Why? Because yes, they help other people, no? They give, but their motive is negative. Na sila gitawag og kana bitang dili putli ilang motibo kay ilang motibo para magpasikat sa ilang tabangan, dili para ma-impress, ma-please si Lord. Thank you. Sister Sky Johnson, thank you sa stars. God bless you more. No? Mao ni sikreto igsoon. Nganong nitabang ta? Nganong nihatag ta? Nganong nagpabaylo ta nga wala ilis-ilis, no? Nganong gipakitaan nato igsoon og maayong buhat ang sikataw nato. Unsa itong purpose? Pasikat, pakitang tao, okay? Or para mahimaya si Lord. Amen. Kay naa sa motibo ang resulta sa ato ang pagtabang igsoon. Amen. So mauna igsoon, no? So ang mensahe ni igsoon, ang punto nako nga gusto nako ipaabot ninyo. Kita igsoon, mga Kristohanon, normal ginamatinabangon ta, maluluyon ta. And everything that we have right now, we know that it comes from the Lord. Nay panahon nga natas kadagaya di kalikayan mo share kita, di ba? Mo share ta sa ato ang panalangin, mo share ta sa ato ang grasya sa isikataw nato sa mga tabangonon. Apan mao lagi ni before as we do that igsoon, kinahanglan ato jung ibutang sa tong kasing-kasing nga walay laing motibo nato kung dili para mahimaya si Lord. We bless other people because the blessings that we have comes from the blesser, Jesus. So muna hinungdan nga ning share lang ta sa gihatag sa Ginoo kay nabitin ba? Pasensya na mga igsoon, naputol atong live kalit kay hinay ang internet na po. Ngano man ni naghuliwik man ang internet. Wait sa then na, ayaw patibiha sila love kay basin sa Netflix na. Hello, nimbalik ta mga igsoon, pasensya na kayo mga kaigsoonan nga nawang internet naglami no ta singot na kayo. Okay? Kay balik ta mga igsoon, no? Dis ato didto ta naputol igsoon sa katubitang motibo na to, no? So ang ato yung punto karong kagabiyon igsoon kaning ato ang motibo. Nganong ning buhat tag maayo, no? Kaya ingon si Pablo igsoon nga dapat kuno nga di ta magtinapol, no? Dapat dili ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kung dili dapat kugihan ta matag adlaw nga ning buhat og maayo, ning buhat og mga butang nga nakapahimuot bitaw sa mga nakakita ba, no? Gisugo ta mga igsoon nga di ta dapat mapulaan nga magbuhat og maayo. Ngano man kay moabot ang panahon igsoon nga katong atong gibuhat sama man to sa binhi ning tanom ta muani ta puhon. Pero mao lagi si Pablo ning ingon pud sa Kolosas nga samtang nagbuhat tag maayo, samtang naghimo tag maayo, samtang naghatag ta igsoon, kinahanglan i-check nato atong motibo. Kinahanglan atong susihon, atong sutaon ang atong motibo kung para asa man ni. Nganong ning buhat tag maayo? Nganong ning tabang ta, no? Mao na mga igsoon, no? Kay ngano man kung atong motibo igsoon para pang tao lang, kitang tao ba? Pasikat. Example, kay eleksyon naman ron, para butaran ta, para butuhan ta. Nya after that, unsa naman atong buhat to, no? Kung ang atong motibo nga nung nitabang, nihatag ta igsoon, no?
ning himo tag maayo si katawo nato ang atong motibo aron ma-impress ng tawhana, aron masikata sama atong akong gi-share ganina igsoon before ni naputol nga kanang example sa church, dagko tag offering, dagko tag tithes, dagko tag halad ikapulo igsoon, pero ang atong motibo aron mo believe ang si tawag na kanang tig-ihap bitaw treasurer nga ala si brother ko ano talpulano, si sister ko ano, sister Maria, dagko kay mga offering, mga halad ana bitaw. Kay aron bitaw mailhan ta nga dagkog hatag no. Igsoon kung ingana magali atong motibo, atong intention why we give, why we offer. Ay na lang na sayang igsoon, sayang ang kwarta. Wa kay maani ang nagbalik igsoon ngano man kay imong gihimo pang tao man. Na kay gitawag og unpure motive or motibo or intention nga wa malipay ang Ginoo. Wala kay maani. Yes, nagpugas tuod ka, tanom tuod ka, pero wa kay anihon. Ngano man, kay ang imong motibo dili man maayo. Apan kung gusto ta igsuon nga kanang atong gitanom di masayang, kanang atong gitabang, atong gihimo nga maayo, nay ganti nga atong madawat igsuon din, buhata ang tanan para sa kay mayaan sa Ginoo. Tabang, pero ning tabang ka ng tao, pero ang imong motibo gyud nga para malipas kay mayaan sa Ginoo. Knowing nga kaning naa nako nga kwarta, kaning naa nako mga panalangin, gihagikan man is Ginoo, kaning mga sakyanan nako, daghan naman kay ni, nagdubli-dubli ako lang ning ihatag bi, di ba? Naingana uban ikson makabless no naingana, pero unsay ang purpose kanang gihatag nimo? Para mo believe ang to, yawa giupiring sakyanan naingana daghan kog nailan mga ikson, makailan ako mga lagad sa Ginoo. Grabe ka giver ang ilang mga member, no? Grabe. Manghatag lang mga sakyanan, mga four wheels, mga motor, panghatag lang, tricycle. Ilaha po na, no? Pero mao lagi na, ning hatag ka, ning tabang ka, no? Unsa gid mong purpose nga tinuod. Okay? Amen? Kaya nga naman, at the end of the day, ayagon na sa Ginoo tong motibo. Ayagon ba, no? Tanawon sa Ginoo nga pasikat, ramday ning imo, kaning imo pakitang tao. Nakita na ko, maayo kay imong katawa, pero kay bawo ko si mong motibo. Aron mailhan ka kay sunod di ay eleksyon mudagan ka. Di ba? Di magsilbi na sa Ginoo kay igsoon walay matago sa Ginoo atong gitago nga motibo. Atong motibo mo igsoon kani atong intention pwede na to ni di makita sa tao, matago sa tao apan sa Ginoo walay matago, walay malilong sa Ginoo. That is why I encourage you tonight, brothers and sisters in Christ, kung mutabang ta, kung muhatag ta, kung muhimo tag maayo, siguro raduhon nato igsoon nga ang atong motibo para kay mayaan sa Ginoo. We do this, we do that for the glory of the Lord. Kay kung kana atong buhaton niingon ang Colossus sa 3:23-24 nga sa katapusan kay gantihan ta unya nay reward nga maangko nato kay ang tinuod daw nato nga agalon si Lord dili nang atong gitabangan. Amen. So tungod kay si Lord man day ang atong tinuod nga agalon, siya man day ang ato ang master din. Everything we do, dapat igsuon ang atong motibo, naka-focus ni Lord nga, Lord, this is for your glory. Lord, I give. Lord, I will help them because everything that I have right now comes from you. Walay ako, Ginoo. Akong gi-recognize that you are a blesser. You are the blesser. Na ako ani Ginoo, na ako aning tanan, na ako aning mga financial breakthrough, bahandi, na ako aning mga sakyanan ginugikan nimo. So, gusto ko mo tabang, mo extend sa akong help nila kay knowing that walay ako, wa ko ikapanghambog. Amen? Kung kana atong motibo para may maya ang Ginoo, then sigurado nga ang imong paghago igsoon, ang imong gihimo nga maayo igsoon, ang imong gihimo nga nagkugi kapag himo og mga butang nga makapahimuot sa tao pod at the same time sa Ginoo, naa kay ganti nga imong maani pohon. At the end of the day, mo harvest ka. Igsoon. Maybe ang imong i-harvest igsoon dili financial sa imong gihatag. Dili siguro unsa man material nga butang, but maybe ang harvest nimo is salvation for your whole family, good health for your family, protection, ana bitaw, bright future for your family, for your children. Amen. Ngano man tungod kay naa kay gihimo nga maayo. Na kay gitanom nga imo ning gibuhat nga maayo ang imong motibo para mahimaya ang Ginoo. Amen? Excuse me. Mao din na igsoon dapat, no? So again, giingan ta ni Pablo igsoon nga di ta dapat magtinapol. Di ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Because in due time, muani ta sa tuang gihimo. Apa ning ingon usab siya? Inigbuhat ninyo og maayo. Siguraduha nga imo nang gibuhat para sa Ginoo, dili para sa tao. Kaya kung ato nang gibuhat para sa tao, then walay maani.
Apan kung atong gibuhat ng mga maayong butang, ni tabang ta, ni hatag ta, igsoon, everything we do, igsoon to other people nga mga maayo, we do this, we do that, we do it for the glory of God. Then, sigurado nga di makawang, di masayang ang atong gibuhat nga maayo. Amen? Mao din ay sikreto, igsoon. Amen. Mao na sikreto igsoon nga magpuyo ka nga blessed nga puno sa pabor sa Ginoo, nang panalangin sa Ginoo magukod-gukod nimo nga bisag asa ka padung gukdon kag panalangin sa Ginoo anuman kay ang imong gibuhat nga maayo ang imong motibo para mahimaya ang Ginoo. Amen. Ana na sa igsoon. So in other words mga igsoon, sa motibo gyud magdaog. Yes, tinuod dili ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo unya uban na nato og maayong motibo. Kay usa ka adlaw igsoon katong atong gibuhat nga maayo sama to sa binhi nga atong gipugas, gitanom sa tabunok nga yuta ug usa ka adlaw nay harvest. Amen. Nay harvest mo anita og maayo nga butang, maayo nga ugma, mo anita igsoon og maayo pud nga kahimtang sa atong kinabuhi. Kay nganuman mo resulta man, mo bunga man ang atong gitanom. Ba ni Roy? Okay? Mo bunga ba, no? Once mo bunga ang atong gitanom igsoon, diha na nato matagamtaman igsoon ang pinasahi nga grasya, panalangin sa Ginoo pabor nganuman resulta sa atong gitanom, resulta sa atong gipugas, gihimong maayo nga uban sa maayong motibo. Amen. So again, ang atong motibo magmatter. Si Lord igsoon di ma-impress, ako na yung gibalik-balik, si Lord dili ma-impress sa maayong buhat. Si Lord dili pareha sa tao ang makita mayuhain induta mo bilib ang mga tao sa iyang sikitaw kay maayo ang gibuhat. No, si Lord dili nga na. Si Lord igsoon first and foremost sa kasing-kasing nagtanaw. Yes, ang Ginoo nakakita usab sa mga gibuhat nga maayo, pero ang iyang gitanaw nganong gibuhat man nimo. Ang iyang gitanaw ang imong motibo, atong motibo nganong gibuhat nato na. Amen. So again, ang ending gyud ani mga igsoon atong motibo. Yes, encourage ni Paul tonight nga keep on doing good daw. Dili ta magkapoy sa paghimog maayo, pero ingon sad siya sa iyang pulo nga himua po ng maayo nga imong gibuhat sa sikataw nimo nga imong motibo maayo sad ug labaw sa tanan gihimo na nimo nga kinasing-kasing og para sa Ginoo. Para sa Ginoo ang labaw sa tanan gyud mga igsoon. Kay naman siya man ang atong agalon. So tanan natong gibuhat nay reward, ang mohatag og reward dili ang tao, dili ang pastor, dili ang imong gitabangan, dili ang imong gihatagan. Amen. Ang mohatag og reward si Lord. That is why, tonight, ako mong encourage sigsoon. Whatever we do, every day, mga maayong butang, nindot kayo na, praise God for that. Mutabang ta, no? Muhatag ba ta? Unsa basta, mo offer ta, mo pledge ta simbahan, mo piring tagdag ko, mo piring batag sakyanan, praise God. Wow, makabless. Pero, maulang nitiman buhata ng tanan, para sa kaymayan sa Ginoo. Dili ayaw na buhata para sa tao, buhata para sa Ginoo. Kay ang Ginoo nga atong agalon og siya ang mo reward sa tanan natong gibuhat. Kung ato nang buhaton igsuon nga para sa kaymayaan sa Ginoo din, dili makawang or dili masayang atong paghago, dili masayang atong gibuhat nga maayo. Kay nga naman naay ganti, naay reward, natay anihon nga maayo nga resulta sa atong gitanom o gipugas. Amen. Mo ni ang pulong sa Ginoo mga igsoon. So right now mga igsoon, I don't know ninyo kung unsa ning buhat ba mo maayo. Praise God for that. Maayo ba po ninyong motibo? Because I believe right now igsoon, even me, kitang tanan to all the viewers right now, ming buhat gyud tag maayo, no? Natay gibuhat nga maayo. But the question is, sa atong gibuhat nga maayo, kumusta ang atong motibo? Maayo ba pud? Amen. Kumusta ang ato ang intention? Maayo ba pud or para sa Ginoo ba or para sa tao? Amen. Kung ang imong gibuhat igsoon para sa Ginoo, you do that for the glory of God. You do that because you recognize that all that you have right now comes from the Lord din. Sigurado na kay anihon. Wa pa lang karon pero puhon. Di ka magmahay, di makawang, di masayang ang imong gipugas. Moani juga. Thank you, Brad. Kinabuhing sikyo. God bless you more. Mga Star Senders, thank you kayo. Amen. Naa kay anihon nga pinasahi nga blessing. Ug sama sa kung gingon gini mga igsoon, kung ang imong gibuhat nga maayo, ang imong motibo to glorify the Lord. Di kung ang imong gibuhat kwarta man ning pugas ka og financial or
any material things mga igsoon. Ang balos man ana maybe dili financial, dili material things, but maybe ang balos nga imong maani is protection for your whole family, labi na karon nga dautan ang kalibutan, no? Ihanay sa Ginoo ang imong ugma sa imong pamilya, maayong panglawas, no? Giyahan ka sa imong desisyon, no? Mga maayo na mao na yung mga nindot nga maani na to, or salvation for our relatives, no? Good health, kayuhan ba sa balatian sa ato ang pamilya, unay mga masakit to, no? Mao na igsoon ang mga maani na to, mao na ang ma-harvest na to, kung atong gibuhat nga maayo. We do that, we do this for the glory of the Lord, dili para pakitang tao, kung dili para mahimaya ang Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word tonight, for reminding us that everything that we have right now comes from you, and whatever we do, dapat buhato na mo just to glorify you, Lord God. So Lord God, if ever sometimes Lord God, kung naa may times Lord nga nakahimo mig mga butang nga nagpa-impress rami pasaylo ami Lord, kay nasayod mi nga dili jud mi makatago nimo Lord God. Sa mga tao pwede na mo mailad sila nga ang among gibuhat kuno hay maayo ang among motibo, but Lord, ikaw kas nasayod ka Ginoo, walay makalusot nimo Ginoo. So Lord God, I pray right now to all of the viewers, to all who listen to your word tonight, nga bisag unsa mong pagabuhaton, amo gining buhaton para nimo, dili para sa tao. Amo ning buhaton mutabang mi, muhatag mi para mahimaya ka Ginoo, kay nasayod kami Ginoo nga sa katapusan ikaw ang mo reward, ikaw ang muganti sa among gibuhat. Dili ang among gitabangan, dili ang among gihatagan Ginoo ang mobalos, kundi ikaw. Kay ikaw ang among agalon, ikaw ang hinungdan nganong nangalagad mi. So Lord God, I pray to all of the viewers nga mahimo jud ming God pleaser. Everything we do it for to please you Lord God, not to impress the people or to impress the crowd, but para mag-glorify ka Lord God. Kay mao gyud na imong gusto aron dili makawang masayang ang among tabang, ang among gibuhat nga maayo. Thank you Lord, salamat nga imong ming gitudloan karon sa right way Ginoo, unsay pagtabang, paghatag nga nagsubay sa imong kabuton nga naa gyud mi anihon. Salamat kay Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Holy Spirit, thank you for your word, thank you for your presence, and bisan pa man nga nay distraction ganina, but sometimes salamat Lord nga nagpadayon lang gihapon mi Ginoo. Salamat sa imong presensya, salamat sa imong kaayo. I pray and I declare nga kaning pulong nimo nga among nadungog karon dili nimo labayng kawang apan amo ning i-apply, amo ning kinabuhion aron makasinati gyud mi sa harvest sa bunga ani nga mensahe. Thank you Lord, and as always Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now. Sa tanang nagtan-aw karon Lord, walay matago nimo. Unsa man ilang problema Ginoo, unsa man ilang gidaladala karon, ilang mga gihambin, kasakit, kabugaton, mga cross nga ilang gipasan, Lord, tabangi Ginoo, tagaig dugang kusog aron mulahutay, kasing-kasing mapainobsanon Ginoo, tagaig solusyon ang ilang tanang problema Ginoo. Any problems that they have faced right now Lord God, unsa ilang giatubang karon nga mga kabugat Ginoo, tagaig solusyon, mangita kag paagi Ginoo. You said in your word that you are the same yesterday, today, and forever. So kung naghimo kag mga milagro Ginoo pamaagi sa imong mga kanakan, katawhan sa una Lord God, even today makahimo gyapon ka Ginoo. So Lord God, right now I declare nga ang imong milagrosong kamot palihukon nimo sa ilang sitwasyon karon Ginoo, according sa need nila Lord God, in Jesus name, in Jesus mighty name. And Lord God, this time among dawaton ang milagro, dawaton na mo ang breakthrough, kadaugan Ginoo, kagawasan, kaluwasan, kay bulungang butang nga gikan kanimo, amo kining dawaton Ginoo, sigon Ginoo sa among tinguha Ginoo. We receive it right now by faith in Jesus name. Himuwa lamang ning kapiyalan Ginoo, angayan, kasaligan. Mao kini ang among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan, daan pinagisangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen og amen. Hallelujah, praise the Lord. Thank you, thank you. Nak, tagay kong tubig ko nak. Please. Salamat sa Ginoo. Mulabog yun yung banuway ba na akong internet. Actually, igsoon karon nga week ni or just previous weeks. Hinay ang pilditi. Sagdi lang, at least naka-live ta. No? Ayaw di anak, diya askon. Anak. Ayaw di. Okay. So again, that's all for tonight. Thank you kay din ay mga nag-send og stars no, wala jud ko nangayo no, ako ang gi-appreciate na. God bless mga igsoon no. So that's all for tonight, and this time I will give all the glory, praises and adoration to the King of Kings and Lord of Lords. Dali nak tan-aw.
Say hi. Amping, abante. To God be all the glory. God bless. Wala pa kita na namilit. Okay? So, see you next time. Tomorrow, busy dyan kayo ko ikson kay nami fasting. Unya, basta akong gi-promise ninyo nga makalugar ko, mag-live ta. No? So, again, ako ni siyang putlon. Unya, i-download na ko ni kay 30 days ra ni siya ang limit sa Facebook. And then, automatically, kung mo-reach na siya of 30 days, ma-delete siya. So, ako ni siyang i-download, i-upload na ko sa itong YouTube channel. Nga ang link nasa caption sa live ganina, igsoon nga naputol. Free to subscribe. Makita ta dito mga igsoon. Amen? So, ako nag-aampo nga sa itong pagpangatulog karon. Pahulay na to ang presensya sa Ginoo mag-uban na to. Unya sa tanang mga OFW diha nga nagtrabaho, adlawan man ro diha, di ba? Ubanan mo sa Ginoo, I pray nga inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo, all the works of your hands, i-bless ni Lord igsoon. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. So thank you, no, mga subscribers, thank you, and I just want to encourage everyone again to invite your friends to follow our page para more followers, mas daghan ang mabless igsoon. This is for the glory of the Lord. Amen. So again, akong balikon gingas kong anak kanina, ampo kanunay mga igsoon. Ubanan sa pag-amping o padayon ta og mobanti. Abanti kay di man gud ta kanunay nakabarog. Nay time nga madagma ta, bangon niya abanti kay punta. Amen. Madagma ta, of course, normal na, di na ma-surprise si Lord kay tao ra man ta. Pero buhi pa man ta, bangon padayon ta abanti. No? Padayon para sa kinabuhing dayon. Amen. So, good night everyone. See you next time. To God be all the glory.